Ang ubo maoy kasagarang sintomas nga makatabang sa pagpanalipod sa atong organismo gikan sa pagsulod sa mga foreign bodies ngadto sa respiratory tract. Unsa ang mahimo nga mga tambal alang niini nga problema? Sa kadaghanan nga mga kaso, ang ubo gitambalan nga empirically naningkamot nga maminusan ang kagrabi o gidugayon sa sintomas. Alang niini nga katuyuan ang musunod nga mga tambal mahimong inkonsiderar. Antitussive, pareho sa codeine, aron makunhuran ang cough reflex. Ang mga suppressant sa ubo, sama sa dextromethorphan, hingpit nga nawagtang sa reflex bisan pa hinamdumi ang pag-ubo hinungdanon alang sa pagtangtang sa mga foreign bodies gikan sa respiratory system. Ang mga decongestant nga antihistamine nga mga tambal nga bisan pa niana gamay ra ang gigamit tungod sa ilang limitado nga mga benepisyo. Ang mga suppressant sa ubo sama sa dextromethorphan hingpit nga nagwagtang sa reflex bisan pa hinumdumi ang pag-ubo importante alang sa pagtangtang sa mga foreign bodies gikan sa respiratory system. Sa among website www.med4.care makit-an nimo ang daghang uban pang sulod ng mga panabot. Umari o bisitaha kami. Magkita ta sa Med4Care!